Sige ba kayo bro? Ano man? On ba? Muto. Mana bro? Unsa? Di naman gino. Tindog ba? May ako ah. Ang Oh, di na gyud. di lagi bro. No, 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 no. Di naman tindog. Oh. Akong asawa, akong uyab. Mm. Akong asawa, akong uyab. Akong asawa, uyab, uyab, uyab. Pat saon na ako na. Gaba na bro. Gaba na. Yan na. Nya, bro. Kasing lagi, nakitambal pangkuan niya. Sige lang kay ako na to matabang si mga party ana kay ako'y amigo good nga. Ulang na punto maitong kuan ba kay nato siya matambal nga baligya. Ulat lang kadali kay tawagan ako. Sige. Mahal nga ani kuan eh. Saon man ni taon min lang unta tong naagi tong gitawagan niya. Mulakaw sa ko. Ha. Ita. Asa naman itong number kuan eh? Sa gingalan na ito niya. Ang tigulang dito sa kuan ba? Ano ko ba? Dara. Hello, tay, mayong buntag da, tay. Dapat itong tambal ni mo, tay. Kuan, tay. Kuan ba? Katong tambal sa kuan ba? Itong paana, bitaw paana ba? O lagi-lagi kay dili po na ko yung gamit tayo. Kay kabalo baya pugka nga bata-bata papugo niya. Kondisyon pa kayo perminti ni dili akong amigo ba kay luoy in taong kayo tay kay sige na lag-awayon siya kasawa gumikan lagi anang problema lagi ka. Inighikap siyang asawa, tindog pay midyas. Saon man anang kuana tay nga. Oo. Sige tay kay paanhaon lang nako diha si muha tay ako lang tuduan ug address kay para kuan mag anak siya diha. Sige tay, salamat tay. Asa naman itong tawhana to? Oh, bro. Uy, hinaan ka. Saan? Kining, pana. Kining, ako ana itong istoryahan itong migo na ko. Oo. Ani ang pana niya, ang address niya. Ikaw na bahalag adto dito kay medyo napog ko ilakaw. Dito sa Sitio Kampupot, Barangay Maoy, Guadalupe City. Oh. Sige. Tuon ako na kung sa maklaro gina mo anak Yung anak, tested na kayo to. Tested na kayo ng tigulangan to. Di makakainom ni Tinda na. Ganag yun akong ganahan yun. Kay sa bakbakan. Bakbak yun siya. Aki good. Sige. Ato alang dito kay napakoy lakaw. Ikaw na yung bahala ato ha. Sige. Lakaw Lakaw sa ko. A few minutes later. Ayo. Uy. Mo nitong Juan, kung bigyan tambal ba? Ngayon ulit, unsa day ka? Lima mangguguloy. Anak ba? Di kang tindog? Ha? Kapoy yung siguro kay Juan Manggot. Akong asawa, uyab. Akong asawa, uyab. Akong asawa, uyab. Sus, di lagi mo tindog? Di lagi mo tindog. Tindog pa medyas, ana. Ay, paingta lagi kayo. Bastang paingta ni. Sige. Sa may mayo, anak. Nakoy tambal nga baligya dire. Ha? Nakoy tambal pero medyo mahal-mahal gyud siya kay. Bahala na. Oo. Mahal, basta mo tindog lang. Kay akong asawa, nagreklamo na. Wala naman day edad nimo di ay. Bata pa. 25. Pesos. Ano pagkingin ni daghan kay itag uyab nga ni ba? Ngunit kung saan mo yung mayo, anak. Napitambal niya. Ya ana koy dalang tambal dire. Palag mahal na. Medyo mahal-mahal lang gini siya kasi ilukay lang kita kay kining mahal lang gini tinda. Ano magutong akong baratuhon? Kining kuan. Nay kuan diri oh. Kini siya kining auto gihapon siya. Di mo tindog gihapon na siya. Sa maling klase ni kuan ni. Kuan siya kining mura siya og kanang powder. Uy, Nya timpla ni mo na diri. Nay nako libre baso. wow. Ma, og dili gyud siya matindog apila og kaon ng baso. Panipita. Og di na to na pagi kuan diri oh. Naapay kini ko ano kani. O ganahan ka ani. Pero mag-usa maninoy. Pero tuyo maninoy. Sabi, adubuhon mo kung na nila. Dili. Ito kaya mag-adobo kay butang nimo dito. Aron mo tindog init kayo, init. Kuya, napay suka diri oh, ganahan ka. Inumo ni muna. May urag adubo. Dala na ni tanan. Ha? Okay, kanang dili na mapuslan, may paytad taron ipakaon pato na. Napay